Nga tawo og kompleto nga Dios, no ginganlan siya og Hesus. Nagkinabuhi siya direte sa kalibutan sulod sa 33 og tunga ka tuig. No dahil ang ato ang Ginoo gilansang siya sa krus tungod sa ato sa imong sala te sa akong sala sa atoa tanang sala. Dahil ang ato ang Ginoo gilubong dayon wala lang siya nagpabilin sa iyang lubnganan. Tungod kay ato ang Ginoo te sa ikatulo ka adlaw atong Ginoo nabanhaw. Dahil karon nahimo na siyang espiritu nga taghatag og kinabuhi. Amen. Niingon ang unang Korinto 15:45, ang katapusang Adam nahimong espiritu nga taghatag og kinabuhi. So ato ang Ginoo karon te espiritu na diay nga taghatag og kinabuhi. Ning pulo nga espiritong tagatag og kinabuhi ti sa Grego nga pagpamulong pneuma. Kung hubaro nato sa English, air. Sa Bisaya, hangin. Amen. Diba ang karakteristik sa hangin ti dili nato makita, pero ato ang mabati. Dayon bisan pag unsa ka sirado ng usa ka balay kung naay gamay nga buho, makasulod yun ang hangin. So sa hisamang paagi ti ang ato ang Ginoo malahangin na day siya, no nga andam na kayo nga mosulod nganhi sa ato ang espiritu. Dayon giingon diri sa unang Juan 5:12, kadtong nakabaton sa anak dunay kinabuhi, kadtong wala makabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. So kung dili dayta makabaton sa ato ang Ginoo isip atong kinabuhi te, bisan di ay buhi ta ning kalibutan na nagbaklay-baklay siguro ta, buhi ta panan-aw sa mga tawo, pero atubangan sa Dios te kay wala man ta nakabaton sa iyang kinabuhi, patay dayta nga na siya atubangan. So ato ang Ginoo karon ay isip espiritu na siya nga tagatag og kinabuhi te, malahangin na siya, no ready na day kay siya nga makasulod sa atoang espiritu. Apan unsa may buhaton natong mga tawo, no sa tuyo nga madawatan nato ang Ginoo nga espiritong taghatag og kinabuhi, ug unsa may buhaton nato aron pod kita makasulod nganha sa iyang gingharian. So aron day masayod ta no sa mga lakang or sa mga angay natong buhaton, no mo na isa-isa sa atong isa ka kauban ta.